Gikan sa kalsada sa tagig, nasaad sa buhol dayo natanggong ug kalit. Wa nakabalik, naganto sa kapait, sa kamingaw pero isla sa buhol kay gihigog maog dali. Ako ang silang patikang, gibalitang na ay lang dilang gikan sa nakit ang eksena sa mga iski nang gidapigan sa kada usang ga-representar sa tagbilaran. Asa mangga, yeah, ubanda na magpasaka, bisag sa nagay dagot, grabe ka lakot, na may baaso, lamay ka ayo. Check this out. Okay. I look good. Okay, on the street and I got my swag on. Okay, get the money, gotta get my bag on. Okay, triple back, flip out the whole scene. Okay, all you suckers just the one that be me. So, get smacked. You looking whack. I got the big stacks. I'm pushing stacks. Well, excited. Yan na po'y medyo kabado gamay kay o kailas akong kontra no. Biso ko pangita sa amin. Before baan ko then na-excited ko kay big opportunity ni para nako. Gibayin ron ako akong oras. Negosyo, trabaho or niya sa akong pagpangandam. Tulis siya kay after mo sa mga class kanang eskwela kay among bakasyon is kuchiti. Then kada gabi na lang ko magsubat. Pero ako dun pagandama kay hospital na start na umag. Ako lang gipagana gyud nako ako ang kuan ba. Nga isip ko sa kabatelim si gipagana nako ako ang utok na unsaon ako pag pangitag anggulo nga dili bitaw mahimong rason nga kanang dili mo siya makitagos dot kay bago pa siya. So kuan ko batelim si syempre ibaw nakabuntaon na kuan. Dapat nagyud kay manda mo na. Tanaw sa yang previous battle then kuan then nag ako mas murag mas mag-isip nga ang game sa ilang past performance. Preparado ko pero di ko kasiguro kay basta nga na mga bag-o baya kay kuan baya na sila kanang medyo init atas na sila uhaw kayo na sila so kinahanglan mangandam ka kay o makakaibawon sa ilang ipakita di porkit bag-o na wanihan now imposible na na sila kuan na sila mangandam kay kuan na sila kanang yan hina sila kuyo pasabutan na nagandam na siya. For me murag maglisod ko kay na mag-experience si Sir Nomag but paningkamutan ha nga makaatago nindot nga dula niya isip respetar. Kanimo bro, straight. Good luck natong duha. Kay ba kung nag-andam ka, nag-andam ko gamay. So, pakita na to nga nindot ang outcome sa ato ang battle karong gabi na. So, good luck nimo. Good luck po na. Good luck sir. Nagkakaroon ka ng battle nga kuan doon is pag-respetar nimo. So, sa mga ni suporta, salamat kayo. Salamat kayo bisag kaning among liga. Gamay ra ni di man siya ingon nga kadakuan pero salamat gyapon kay kanang gigahinan mi ninyo og bisag mga ginagmay nga suporta og sa katong mga wala pa mo suporta bisita lang mo nanay gigama si Sir MB nga website nga pwede mi ninyo didto matan-aw og
among paningkamutan nga matagaan mo og mga entertainment nga battle. Sa nagsuporta, salamat. Ug sa wala pa nagsuporta, support na mo kay Wahibaw basi Wahibaw one day basig ang atong liga na pud ang mao represent sa langit lupa. League of Underground Rap Enthusiast Talag Sound 3 Tournament 2026 Bohol Maglangas! Big shoutout sa atong mga major sponsors. Narita karon sa Martins Music Resto Bar. Shoutouts also to Kiss 102.3 FM Bohol, Rapcon, Rootsco by Boss Fred, Ikaw Bahala by Juday, Odd Rhythms Entertainment, 053 Battle League, Blue Cheese, Cantidad Clothing, 6300 Apparel, Seraphim Vesture, MK Car Rental Bohol and Tour Services, Mergs, DMNQ, Style by Divona, and Mr. Mark Anthony Humawin. Of course, shout out kay Zero MB o ni Boss DMC sa tanang na diri karon. Sunod nga battle. Pagtos ko diri daw na. Tos ko na. Heads. Okay, susunod nga battle. Sa wala. Gikan pag San Isidro, maglangas para kang S-Ray. La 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 Usa siya ka almularyong buta La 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 Sa akong wala, gikan pag mabini, maglangas para kay No Mac. Ayaw day Sayaw lang sa ubay. Ikaw may gusto ko Shout out to Nelkin, Jogandan, Rosenfeld, Dojeri, Utol, Gis, Dilong, sa mga asawa, sa mga nisupport ug tanang mga tulong niya sa Minol ug espesyalita sa mga tagalibas. Let's go para inyo ni. Yo, Manatos Coin! Gipili ni No Mac nga muna si S-Raid. No Mac round 1. Maminaw na to. Ay, S-Raid ay. Yo! Akong kontra si Nomac. In short, KM. Dali rang kalintan. Pero bisag usaon pa rin mo nagbanat, Mac. Mais lang yun hapon atong kalahian. Lure game! Yeah! Wala kay kalahian sa uban. Parehas sa mong counterfeit. Ako, original gyud. Bugat ang mga bara, murag heavyweight. Pag ako na mag-init, ma-feel nimo ang pure flame. Siya, nangurog na aning war game. Kay kabalo kadaan nga deadly ang kada tira, siguradong naka-sure aim. Kay kung ikaw si Superman, ako ang naka-kryptonite suit na Bruce Wayne. Diba taga Mabini ka? Ang lungsod nga nabuo pag October 31, 1903. Pues, akong agrihan niya nakalak nga utok gamit ang golden key. Unya akong tan-awon kung tinuod bagyod nga utok sa revolusyon si Mabini. Pagkahuman, akong puspusan iyang ni. Hantod sa dili na makalakaw. Kana sa ako ang makapahapi. Apilon pag puspus ang iyang likod. Ngana ni ka-greedy. Hanto sa makita lang yun na naga-wheelchair. Murag Apolinario Mabini. Pagkahuman, akong puton iyang braso. Pweh, kolera. Iwaon ang iyang duwa ka-tiil. Pweh, kolera. Iwaon niyang tiyan. Iwaon ng tinai o bato. Pweh, kolera. O sa ako mga ipangbuhat kaniya, magsaba-saba nis kasakit. But I won't stop, I just play some bit. Pweh, kolera, cause his screams are my music into my ears. Pweh, kolera. Oh, napuro ba kolera? Ang isulod sa akong berso? Pasensya, gipakita lang na ako si Mabini na matay nis kolera. Baong kolera bang, kolera bang. Kulira bang, murag po siya nga kung mas gibalahan o kulira, shit. Gistuyo lang na ako nagbalik-balik pa sa imong utok mo rin ball kung buong penetrate kay saktong siya si Mabini na matay ni 38. Unya sa iyang dughan na igo. Maong tabo ni na bro kay grabe nagdugo. Ironic lang nga gikan sa kontra niya. Ang ironic lang nga gikan sa kontra ang advice, ironic lang nga ang advice gikan sa iyang enemy.
sige na siya hawid sa iyang dughan. Murag nag-flag ceremony, kay kada bang shot permi murag ka basket. Kapital sa Bohol, oo kana po pwede. Antikira ang gitira pero igo gihapon ang mabini. Kaysa wala makabalo, antikira ang iyang giripin sa una. Pero karon mabini na. Murag kasaysayan sa revolusyon. Nibalhin og alyansa sa linya. Ang gikan sa katipunan ng espiritu pero karon aginaldo na ang bandera. Ang ngalan sa lugar nimo mismo ang murag footnote sa biyahe kay gikan sa Antikira ngadto sa Mabini. Ang ruta nga dito gihapon sa aginaldo na parte. Then no one knows the day of her death for all of you here to stay. Walay makahaigsak sa day like the National Heroes Day. Then I'll just kill your hope to quarters. So after this, no more compliment. Ug sugo lang ni El Presidente. I am the Philippine government. Time. Yori puta ka? Ha? Nagalit na si Purman! Tada to! Ang masay mong gibiyaan! Pabatol-batol ka ba dihaw? Ang buhos nyo sa kasada, sa iro kita magtamakan! Batil-batil ka? Tapos ang buhos nyo gibiyaan mo? Gen! Wakoy kaanggulo dani. Kay kaning pagka-match up, sabotage ni Leche. May nalang gani, akong gisearch iyang pangalan. Unya ang nigawas kini. Tanawa. Oh. Ayaw luha, ayaw likay. Oh, straight. Oh, di ba? Tangina. Muna yung naong pre. Siguro katong gigama ka. The gods must been crazy. Round one game! Ay pagkamalas na lang nimo. Sa akong bracket ka napungon. Wala ni atraso na ako. Ako lang klarohon. Gitagaan kong misyon nga dapat trabahoon. Pakalat-kalat ning basura ang matik ani puson. Kumusta? Mister? Hoy, wako kailan nimo. Kalit ka ni butho sa torna nga wa mo agi og proseso. Tarantado. May special treatment ni si Gago. Murag ni-apply ka pagka-pulis gamit diploma niya sa rekto. Diyos mio! Hoy iho! Sayo kay nasudlang panggubatan. Inosente pa ka og birdugo ni mong kalaban. Wa pa ni hanaw sa pakig patalastasan. Makigpakog ka na ako karon nga lihiti mo kong sungayan. Pasensya na lagdaan kay dininako pa sa iloon. Dabong panig bukog. Dalira ning dugmokon. Walay gahi sa predator nga malatigre kong mukaon. This is easy piece of chicken. Dalira ning lamunon. May pa-straight pa kung naibawaan. Hoy! Sad boy ka sa Facebook! Mga maoy nga parihas di mo. Lamit taga-aglip hok. Tudo imo pa rin karaho. Murarabag na ukok. Timayin lang na ko ni mo gamay. Kung mo itong kahawigan ni mo Russell Westbrook. Oo! Di ko kagapuhan. Pero tangina kung ingonanin mo kaya akong naam. May pagmamatay na lang. Kay kabilang ka sa iilang natitirang mabababang nilalang. Ikaw ang bersyon ng pinabatang mangkanor nga tigang. Bisan ang saging nga natumba patulan para makaraos ka lang. Para sobra kalap trip ng putya. Ignorante maila sa postura. Ignorante maila sa postura. One time ipalit ni burger sa Antikira. Di pa mo sana, dine in or take out. Iyang tubag, pinili mo na ang isa. Tangina! Ang pagka-ignorante ginabutang na sa lugar. Ayaw pataka o hamak kung dili mo pamilyar. Wa ka na ako gikasaban, ako lang gi-explikar. Nga daghan ang nadisgrasya tungod sa kakulang o gidukar. Wa ka gipari ni gutas para ako makalaban. Giatbang ka na ako para pangaralan. O para ipasubay ka sa saktong adalan. Kay matod pas imong mama kung maglakaw ka, di na kuno ka muagig agianan. Mao na, hapit na kang malatoy. Kasi kag suyop sa inyong balay. Tamang hinala, pasaninlan pa niyang asit iyang tatay. Lonely imong life, kay way makikamigo, makisabay. Unsaon, tanang mo doon niya, ay nagkaugma, iyang ipabarangay. Mo nang way mo angay ni mga silingan. Kay suspek ka pirmi kung naay mawadaan.
Iyang panglungkagon mga gagmay nga tindahan. Iyang target gatas ug Milo, iyang hugdon ug lanlan. Pani ba? Yoy. Sayop nga sa ako ka nakipagdaragan. Newbie pa ka sa larangan. Ako anad ako sa bakbakan. Maparihan is tubuso negros, mamamatay ka ng walang kalaban-laban. Round 2 is straight! Yo! Nakatanaw ko sa dula ninyo ni John Christ. Well, good sa ang performance. Imong mga banat, grabe kababaw. Isuway bitag ambak, wala ko mapiang oy. Sa sobra ka mabaw. Kay pag itanong pinsa akong kontra, ako kay nagtingala. Kay gihatag ni Carl, TZ, si JP. Pero okay ra. Kay mura kog si Nino. Kay ako ang mutagag aning liquid ug utok gamit akong solid nga bars murag alter ego. Kay feeling niya siya kay agila nga mulabaw na sa tanang standards. Kada storya niya, feeling niya kay siya kay badass. Pero pag ma-pressure na, mukalitrag atras, mura gigapos sa kahadlok. Mac Mallards. Kay nidako iyang ulo, man nga mapil din si John Christ kay nag-joke. Murag di apil og karira yung iyang kontra ni kalit og hunong broke. Dili tungod sa iyang mga bars ug flow timing lagi nga iyang kontra may una nga na croak. Kay kung na-spit lang to niya tanan ka baluka sa imong kagalingon nga dili ka makatagos. Yo. Yo. Wala ba ka matingala mate that he's been deleted of you since your last paycheck? He finally realized that not worth even a 2 cents. Cause right from the start he's carving my whole sculpture and now he finally blessed it. Kaya gikan gikontra ka ni Kristo ni downgrade ra ka og saint. Ni downgrade ka og saint. Kaya sige ra kag joke kada battle mo kag stand up kit, wala kay kalahian sa uban. Sige kay sige ra kag joke kada battle mo kag stand up kit, naan kag katawhan kay si John Christ imo mang nahit, pero lahi na ni dili na simbahan nga naay mo clap sa imong mga quip. Kay pag human mo dula ni John Christ wala na kanibod. Before Christ gihapon imong script. Christ gihapon imong script. Mao undang na ani nga dula kay tiguang nagaparaani. Gihatag ra kani Carl isip akong tungtunganan. Kay mas dali magud ang akong pagangat kung naa ako'y tamakan o pag magtamag-tamak akong bakal ang palingion isip pag respect shit. Ituyo lang nako ni o basin malain ka kay wala na ka natubang pasensyahin ni mate. Wala na ka na akong maatubang kay naara ko sa likod sa 38 maong bang sorry ang imong pangandoy nga pagpapirsing sa agtang gihimo na nakong irony. Abi nimo kastig ka pero sa stage sa kutob imong victory. May galing kay buutan ka par imong gilibre apil lang akong victory time. Round 2, go up! Ano kasi swerte? Libreng victory. Uli na lagi agmasa lagi nimo. Nauga na to ba? Kisay magdaong nga battle rapper din yung mata. Sa una, sipunon pa ni si Zack. Karon waray baw yung panahon, karon bunihon na ka. Round 2 game. Bago kay gibuom ko. Sige padayon sa pagbunal. Hangtod sa ikaw mo kamang. Sakit nga litra nga mo tusok, nga mura ka gibarang. Way makasalbar nimo dinhi. Bisag asa ka mangitag tabang. Karon mag-antos nis almoranas. Human pa kanod litrang halang-halang. Unsa may yung pagtuon nimo? Duwa-duwa nimo nasudlan? Tipong trip nimo maapil dayon hawa og di nakaganahan. Tangina, dabong pa ka kaayo, hilaw pa ka sa kaalaman. Nga balay ni babayaga imong nasudlan, kinakatay ko kabataan. Kinakatay ko kabataan. O karon? O kini? Kinakatay ko kabataan. O karon? Pasalamat ka nga, dulduol na ag pasalamat ka nga, dulduol na ko nagandam pero sige. Wait ha. O karon. Kinakatay ko kabataan. Okay, naura nimo ang gahi. Pero di mo kayang mo sabay. Wala ka mo agi pagkaulitaw. Diretso na ka pagkatatay. Bata pa kayong edad. Pero lubas na kayong dagway. Bumabagnos ni kasada. Ang kasada may mingog agay. Diba? Linti.
Time. What's up, nag-show? What's up, nag-show? Oops, nag-cellphone. Di ba, buutan ka nga tao? Kaysa sa dula niya dyan kay si Mac. Yo, what's up? Di ba buutan ka nga tao? Kay si Mac, iyang gimak ang pagka-irresponsable nga anak ni John Christ. Well, di mo agad sa mga gipang istorya. Ang ako lang, before ka manirmon, dapat buutan na anak sab ka. Grabe ka hipokritoan ni Yawa. Ay mga gipang istorya, na anay maskara. Tamis ang dila, pero hilo day ang baba. Ako, dili ko manirmon kag kabalo ko sa akong kagalingon nga guilty ko. Dili ko magpakaanghel nga daghan nagitago nga demonyo. Dili ko parihan nimo nga murag lobo nga nagtago sa panit sa karniro. Sa atubangan santo pero ang batas san dili makaon sa iro. Oo, hayop ka. Apan akong mga dala karon nga bars nagalulop nagabaha. Usaon mo pagkaluwas par ang arkanoa do kay nako nga giguba. Kay sa amin nga limpyo pero liki day ang sulod. Ang mga istorya niya scripted. Wala na tinuod. Kay sa tubangan buutan ko no. Pero sa likod kusog manglibak. Dublikara kaayo murag sinsilyo nga pirming baliktad. Kay kabalo ko nga pagkahipokrito dili ka na easy. Wala bait imo mga dala nga bars murag karaan nga sundang pero pwede ra na pang harakiri. Pusil nga wala safety delikado ang kadalihok. Sales boy nga grabe maka sales stock. Mo kana akong dala nga balas, so daas og limestone akong tunawon para makahimo kog sa amin niya akong atubang kanimo para makareplika sa imong kaugalingon. Pero mao na giniiya. Dili na ni Max. Pero fuck that shit, man. Do you think that I repeat his mistake? Well, I don't. Kay kung nidaog ka ni John Christ kay nag-cellphone usaon pagka daog na ko nga wala na ako nag-cellphone. Kay ang left hook, Johnny Storm perming nagkadyo. So pag mahit ni maabo ang left hook, so Storm. Dili makitaan pero mapili mo kada hitman. Ang right leg, Reed Richards. Grabe ka elastic. Ang jeans shiny mao nga fantastic. Ang left leg, Ben Grimm. Mao kada step may dating. Oo, Fantastic Four ang reference. Ay wala ko ginasayang sa akong sulat tanan gina verse cap o ganina ra nako gitahi ang akong dalang padung sa victory and this is just my first step. Kay klaro na ang akong victory mga angkol. Kayo. Ako nilatanan, nalatan na gyud mga choy. Ang nilungag, naluto na mo finally, hukad na boy. Kay ganina, kay agi mo mga aga akong mga pamputol imong party ganinang round 1 gihimo na akong basoy. Kay gina-pressure ko nila, akit pang akong mga amigo kay nana daw kay experience. Well, that's a damn sure. But pressure builds diamond, right? Yeah. But I'm already a diamond. Ba't pa ako mape-pressure? Tayo. Imo na tong round to. Tayo na oh, gilamba pag cellphone. Klaro kayong swail. Kalami nimong ipakog. Kalami nimong gakson sa liog. Round 3 guys. Sumo na to. Mo tayo mong ipakita nga baraha. Pagin ako mo magalito dapat nag-video call na lang ta. Nagsayang ko gasolina para lang makabatil ka. Nagbayad ni mga tao tas ipakita nimo pang free entrance ra. Imo to ron to ha. Ipakita nimo pang free entrance ra. Di porkit baguhan ka, ako na kang pagbigyan. Ako ang bully diri sa lor. Mangdukol kog mga baguhan. Kanin yung inmate, sa lubot ni mabirdinan. Murag batang bagong panganak, karon ka mabunyagan. Kay way ko kaluoy ning dagmalan. Nga murag kastigo kag gilikanan. Inagmagkulor ubina, anha pa kaundangan. Siyempre ato ka kung buhion. Para dala ni mo trauma antod sa kanturan. Saman, sakit ba? Oo, ako rin ipakita ni mga bawal dining mga hiday.
Ako lang ipakita ni mga bawal diri mga hinay. Kung sa damang pa, mubo pakagaway para sa kinumusay. Sa winaklihay, permi ka malabay. Murag isangka ninyo ang tarantula sa kagambang bahay. Kaya naura ninyo ang gahi. Kung di mo kaya masabay. Muna ganyan. Kaya naura ninyo ang gahi. Kung di mo kaya mo sabay. Wala ka mo agi pagkaulitaw. Diretso na ka pagkatatay. Balik ba? Wala ka mo agi pagkaulitaw. Diretso na ka pagkatatay. Bata pa kayo kag-edad, pero lubas na kayo kagway. Kung mabagnos nis karsada, ang karsada mo yung agay. Dini sa Rapsin, duha ka klase ang animal, o kapilataan ang duha. Pero bisag parihong ni balahibo, di ninyo maikumpara. Ako ang klaseng animal. Ako ang klaseng animal, tungkol sa mga kipangluwan na ako nga mga rima. Ikaw ang klaseng animal ka. Animal kang itsura. Tangina, tanawa pa naman pulmahan palang daan. Itsura palang daan. Kay bawo nakasanghit. Kamoy ni mo batang usa ka adlaw nagbuhat sa init. Grabe ka sipat og sobra ka kulit. Lami kang gakson sa liog hantod nga magbayulit. Pero swerte gihapon ka. Ikaw ako mahimong tikanganan. Usa kas kamayng bato nga pampalig-on sa hagdanan. Partikas mga yawi sa akong kadaugan. Pero di ni pwede mahimong stepping stone mulubong ranig tamakan. Kay sakto na ko sa gulang. Ug hilaw pa ka amigo. Layo atong agwat. Pila ka kilometro. Dagan pa kaglanlanon nga asin. Oo, sako-sako. No match murang Alfred sa 100% nga taguro. Karon sakto na ang debate. Ug walay dapat nga lalisan. Di ko kinahanglan mapakita ang gilas ni mo, oy, wa pa kay napamatud-an. Dili dapat i-overkill ni walay kalaban-laban. Ug di na kinahanglan yung bilangan mga urano. Iyan na to round to. Yung pangalan pakiikisan. Yo, gusto ganahan mo itong mga battle. Maglangas! Balik! Thrilling kayang battle, oh. Parang boto sa judges. 3, 2! Para kang S-Raid! Shout out JD Bino, Mark Reggie Calamba, o mga kuan, mga barkada no, salamat ka no. Shout out sa akong pamilya. Salamat sa inyong suporta. Ako. Kumpiyansa kayo gusto kong pandungog ba kay si X-Ray ba? Siyempre wala na sagol siguro pa kung para na ako ha. Akong buto mo kay Jenica, ma'am. Kay siguro wala lang na ako nakunik ang iyang mga verses nga gisagol niya ang iyang English. Siguro na nindot na iyang mga tunong mga tuba. Pero ang ako magong gi-judge god ang iyang presence bitaw ang iyang labi na yung tingog mo kusog na diri ko nakakuan ana. Pero anyway, congratulations ni X-Ray. Diri ko nakaputo niya. naman akong gibuto si Nomak, siguro mas hinlo lang yung performance, pero masabot ra na ako nga si Israel ang nidaog kay potential ba sa lyrics dayon kuwang lang siguro siya confidence, delivery niya mas klaro hon, dapat niya yung punto ay na yung magod niya galibo ko sa yung punto na sa mga term nga medyo ako kasabot mo nagibuto na ako si Nomak kay mas klaro, mas hinlo, pero congrats kang straight, props kang Nomak. GP na good like lang. Wala na ko siya giboto nga per round. Akong giboto si Ezray. Tungod kay makita na ko yung potential sa iyang pagsuwat. So basta kabaw ko nga kupon next round mo evolve pa to iyang skills sa pagsuwat sa nagi sa rap battle. So akong giboto wala lang ibase per round Ezray. Judge ay akong judging na is per round. So round 1 nakuha ko na Noma. Yeah, ang round 2, klaro mo itong round 2 kaya na-joke si Noma man. So klaro ko yung round 2 nakuha ko ni X-Ray. Kaya ang deciding factor nila is yung round 3. So katong round 3 niya is murag na beating ko sa kang Noma na round 3. So ito yung delivery ito is okay.
niya. Karong si X-Ray, consistent siya sa iyang mga bars. Kaya nato siya yung mga linya nga nabalik ni Noma. Murag round 2 man siguro ito niya yung lines nga nabalik niya sa round 3. So, 2-1. Our goal is X-Ray. Si Kian, akong iboto si Isrit. Doon niya yung ibang dagya.